Kinsay magdahom nga ang Cebu nga nailhan sa lechon, tuslubuwa ug sutukil karon naa na sa labing prestihiyosong listahan sa kalibutan sa pagkaon nga ang Michelin Guide Philippines 2026. Mao ba? Sa unang higayon, 15 ka restaurant sa Cebu ang naapil sa listahan. Ug usa kini kadakong milestone nga nagpasabot nga ang ato ang panglasa pasado na sa international taste. Ang Michelin Guide adunay tulo ka kategorya. Michelin stars mao kini ang ihatag alang sa exceptional nga fine dining. Bib Gourmand alang sa lami ug dili sakit sa bulsa nga pagkaon. Ug ang Michelin selected alang sa mga restaurant nga pasado sa kalidad ug creativity. Apil ta sa mga lugar nga gi-assess sa Michelin inspectors uban sa Manila ug Cavite tungod sa atong local flavors, craftsmanship ug culinary growth. Ug karon, mauni ang Cebu's proud entries sa 2026 Michelin Guide. Ang under sa Bib Gourmand mao ang Curate, Abaceria Deli and Cafe, The Pig and Palm, and Blasa. Ug ang Michelin selected mao ang Abli, Atua, Benjarong, Dip, Anye by Chel Gonzalez, House of Lechon, Soba Kamakura, Maya, Lantau sa Compostela, Pares-Pares sa N. Iscario Street, Shalo, and Sukarat. Grabe, di ba? Gikan sa mga local favorites hangtod sa fine dining, nagkadako na gyud ang food map sa Cebu. Sumala sa Michelin Guide ang pagkaon sa Pilipino kay bold, generous ug personal. Usa ka istorya sa heritage ug innovation diin ang tamis, parat, aslom ug umami nagkahiusa sa usa ka pagkaon nga lami ug puno og gugma. Mao ba?